Oh, mo na, magminyo mo, ya sige mo glalis kay way mamugas. Iyahan ang buhat. Joy, kana pagpanghugas therapy na. Oh, therapy lagi. Therapy na pagpanghugas. Hindi ko mahugas sa mua. Ano kay medit to? Kami sa provincial ano kay kuan. Wala lang. Wala ra gud. Lahos sa ta dire kay pa kuan sa taba. So mana nga nami gamay nga kuan. Sugba. Kausaran ni no? Bali-bali? No? Ibutangan nga ni? Ano man? Nagluto sad mi og tinibuok nga binisiyang manok. Try. To. Hop di ko buok. Diyos so chuyo. Muni gwapo sa probinsya no na kay mga ngani ba, na kay mga hayop, kay mga lagutmon. Pero wala kay baboy. Ibalit lang ng baboy no, karong isda no kay tontay binuhi. Sila nang say binuhi nga kuan nga bisayang manok. So fights kayo. Kami dito gipainit nga kuan no. Nga ni tubig para sa manok. So na choy kanang ditso na uy kuan choy. Ditso na timplahan ba? Mura na nilatan. Nilatan ni Choy, tinibuok ni Choy. Pero lumi ito no. Hindi ka sang utok diya sa nag-record na. Nag-record na lagi yan. What's up yo? Nagluto ang wayutok. Pariya mo niyo may utok. Wayutok. Ano ka ba? Inaniyon tips para sa magsugba. Kani kya. Wala pa ni? Di kayo pa kawa siya utok. Wah, ibutan na dok, anak manok. Ayaw lagi ka puyan. Ayo si Palin mo na. Do. Ayaw balik ha. Bali yung sarap kya. Ana lang. Balik naman ako kya. Bawawan pa. Ini bawaan ba kay itlog man dali ra baligo ni itlog man kun. Sa side up ba. Kamo ba tawhay kayo mong kinabuhi diri windmill do akong wa mo mga but. Bakay sigsamba. Uy, Balik mana. sa kuno mo dito be. Kala to mga gibuhat paliw ko nimi. Sa man ikaw man ni. Mau lang kanina imong buhat kaon. Usok. Unsa? Sugba may og basayan. Ya among Tuhog ang wayutok. among tuhugon ng tunga ko no. Tuhugon sa tunga. Ana. Tuhugon sa tunga. Mo na kita og catch and catch. Hindi catch and cook. Nasa dito? Sonic ya. Sayop din today. Sayop lang buhat. Okay kay mo focus oy. Ara na siya mo-focus ako na ako. Pauliin na imong kamera oy. Focus na siya ako no. Sa. Focus kayo mo. What's up, Dom? Gusto kay ni Glad kay Kinsa. Kato inyong multi-cup. Bay. Kaning dala na dat bay mori padung sa ako ang kuan bay beach bay. What's up mga wayutok? Oh, adto ta mo sa akong beach. Dato nung tayo ka Yeah. Mo ni legit nga secluded nga beach no kay mga kalabungan pa matong gagian. Mga tamakabot ito may bayon. Wala man ah.
Kira kira mo din. 200 ang kilo, ma'am. Ha? 200 ang kilo. 300 na ito merkado. Oh, yan ang damo mo. Alas 6 siguro ron no. Mo pay pagumana mo sulob to sulob. Nahari mo gud may mga kuan na mga alas 5 kay para tuyo na mo para dili gud kayo kuan ba. Dili init. Choy. Stay mo kasi pata da choy. Speaking ka ni Ron, Choy. Panila yung mas lamihan na, Choy. Choy. Aray. Mas gwapo gud ang kuan choy no kung kanang kahoy atong gamiton choy no. Mas gwapo og luto. Ang syudad man gud kay lisod mo gud magkahoy tag tugdod gud kay prone mo ta sunog syudad. Kaya sabihin siya kay lagyo man ya, lagyo atong abuhan. Nang gwapo magkuan. Gwapo mag kahoy atong sugnod ba. Ito ni mo pagkuan ng krisipata choy, imo nang gilatan una. Gilatan ni ganiha, Choy. Kaya para Yeah, kuan pero ba? gi mo nang gikuandan, gibutangan og Mga palami. palami. Oo. Pansoy ka nang butangi og kuan ba? Butangi tabon ba? Ha? Kaya nang butang tabon? Ay, padung ka na, Choy. Ini padung nahaona na pato ng pisikag tubig. Buta pisikag tubig? Ano naman? Para makrispy. Ah, para mauna siya. Gandam siya siya kuan kari oh. Para sinuglaw. Kani kay kuan ni siya choy no? Kinang isda ra? Oo, Isda niya buta baboy. Mga siyang sinuglaw. Sinugba o kinilaw. Butangan lagi ng tubig mo kay kuan. crispy na, Choy. Hapit na naluto sa nakabalik. Ginahan ka sa content ng Marcos Lino? Hindi mo ba? If ever makitaan ko ninyo bisan na sa mga guys no niya. Mga kasuroy-suroy ba. Pangayoy ko ninyo ani, di ko ni siya nindot pero ako yung hatag ninyo. Okay? So, namo ko'y bagong subscriber chat. Ako tagaan, ikaw dong oh. Madong, alright. Sticker. Pista